So ako, medyo ako malipay na pero on our part na lang po sa akong kabahin, isip ko sa kakonsyal, paunsa pa makatabang sa akong kaigsuunan, taga-abang punta, no? Labi na kailangan po, pahito ko na lang paghatag bugas, no? Yes sir, yes Eh, sir. usahay yun, tamang kayo mo doon sa itong opisina, nga in town, nga way malungag, walay makaon. So, mura gina atong mahatag, no? Kay di man taga panghatag og kwarta kay ang atong opisina wa mangingon nga ginahatag nga kwarta kun dili ayuda rin taon. Oo. Sir, Gas unsa man atong tama. Kanarang. So una part in a small little way ang mutabang ko kinaagi ni ana, no? Katong mga muduol sa tuwa nga tingilanglan ta bugas kana atong matabangan. oo. Pero in general giwat mura og lisod-lisod gina mura gadi gid maayo, no? Nga inatot ta nga ang atong kagamahanan mapangitaagit paagi ito nga muubos-ubos ito ng presyo sa atong batakang palaliton labi na ka ng bugas. Salamat ana nga tampo nimo nga reaction sir, no? At least madugang na namo sa among in-house survey unya. Anyway sir, ang imuhang ang naa magigitat dahasan magyud ka sa environment sa committee sa City Council. Asa sir ang tutok nato karon may kalabutan sa kinayahan. Well, ang usa sa gina-prioritize nato karon, no, actually ang kaning pag-declare sa atong panigan tamugan watershed as a protected area, Okay, no. okay. Although nanatay watershed, nanatay watershed kod sa Davao. Nganong gihimo nato ni siya? Nganong gi-prioritize ni? Tungod kay sa dili madugay doon, kaning panigan tamugan watershed will be the main source of our drinking water in Davao City. Okay. Pinagi sa backwater project nato, no. So ang alatong mayor, yun man ang atong makawanan sa konseho, gina-prioritize, gini aron masiguro nato nga maproteksyonan ang maong tinubdan nato sa tubig imnonon pohon. So, unsay mga pamaagi na no? Unsay mga istrikto siguro nga mga atong ipatuman nga balaog ipatuman nato diha. Although nanatay watershed code, but we need also the help of the 3 congressmen. Mo na nga doon natay na ginapahigayon nga panagtagbo sa tulo ka mga kongresista sa sa Davao, so opisina ni Councilor Pulong Duterte, First District, Second District, Councilor Garcia, o sa Third District, Congressman Garcia, o sa Third District si Congressman Ungab, no? So kaning tulo ka mga kongresista, nagtinabangay ta uban ang konseho aron makadraft ta og balaod nun, no? Diri sa local level, mag-draft po ta og balaod na istrikto, no, nga magproteksyonan ang atong panigan tamugan watershed. At the same time, sa Congress po, once nga madibuho na nato ning atong balaod doon din sa Davao City, dalon kini sa Kongreso. Muhimo na po sila counterpart itong similar or bill that would complement ordinance. Kung sa purpose ni John, aron nga mas strict na itong patuman kay ang penalty manggod nato din sa siyudad sa Davao po natin mga violations sa itong ordinance, pinakadako na 5,000. Kanya wala tayo imprisonment na fine nga ginahatag, no? Kaya paamtang. Di man na pwede, di man tayo sa ordinansa. So kung sa Kongreso na sa that will become a national law application to the local level, maana na siya dako kayo nga imposition of fines and including imprisonment. So kanang mga tao karon nga binuang, no, magpasipa sa atong mga kinaiyahan diha, magduha-duha na gumikan kay dako ang silot. So that is why gina-prioritize natin, we are praying and hoping that we can finish this before the end of this year. So that nga una mag-operate na ning panigan tamugan watershed nato kani atong backwater project. Nanatay balaod na to protect our water resource. Sir, mangutana ko, waste to energy project nato, ma-realisar ba ni sir? Ampo lang gapon John, no? Ampo lang gapon ta nga madayon na no. Kay kita dinhi sa Davao wala tay problema, no. Ready naman kita na naman tayo ni Hana. We have complied with the requirements set forth by JICA. Ang ato na lang yung kinapaabot is ang counterpart nato sa national government na makatabang sila sa TUA. Baka paron nga matupod natin waste to energy nato. The ball right now is in the hands of NEDA in Manila, NEDA board, no? So once nga maaprubahan nila ni, and then it will go to the DNR, and then phase by phase they will finance the project. No, hopefully unta nga within the year, no, nga maka-decide na ang NEDA kung ilabagin ng
Dayon. aprubahan o dili. Pero kami pagkatapos din sa syudad John, wa po ta nagsalig po, no, kay basi unya ka madiskaril ba. Oo. So, although we are hoping for that, kung pangalitan di madayon, no, kabulo naman ta nga ang ways forward karon sa atong paggamahanan sa administrasyon ni Ferdinand Bongbong Marcos is on renewable energy, no, Right. and biomass. So Right. ang waste to energy nga kanang sa mga basura, that is part of biomass. But having said that, John, we are also exploring other possibilities, no, ang pwede nato nga makakuha gyapon og mga invest in the waste to energy. For one is we invited nga nakaanid ditong grupo sa mga Australian, UK-based firm, kaning grupo nga Corinthians. So, nag-present sila sa City Council, i-present nila ang ilang technology. Very acceptable usap kung ganito sa modern. And wala pag ginisay gitawag na to, wala ni sa makabayilit sa atong Clean Air Act of 1999 tungod kay wala incineration process. So, they called it the comminution reactor, no? So, wala sunugon. So, nindot siya nga pamaagi. And they can, kung atong waste energy nato sa JICA can only generate around 10 to 11 megawatt of power, kani 50 megawatt ning ang i-produce ni ini. Ang problema lang ni ini, basig magkulang lang tagbasura pohon, no? Kay ang kinahanglan nila nga basura at least 1 million tons per year. And we are only producing around 800 tons per day. So I think di naabot na, no? So we need municipal waste from other cities and provinces, which ingon nila sila na bahala. But anyway, kung itetang nga madayon po na siya, nindot po na siya tungod kay dako-dako gyud ang suliran sa atong basura og dako ang masolusyonan because magpabilin gyapon ang recycling process nato sama gyapon to sa JICA o kaning if ever matuman ning kaning sa kalain nga firm, nagapon ang atong recycling kay naman kay balaod niya na so i-recycle katong mga plastic nga i-recycle mga botilya i-recycle kung katong mga biodegradable ato ni siyang i-compose, no, especially kanang mga food waste. Kay kaning food waste man gud number 1 mo pwede maka-generate og greenhouse gas effect sa atong kawanangan, no? So importante nato nga makuha nato ni siya. So dapat ma-composting nato ni. So there are also other groups na ga-introduce og composting. So daghan kaayo mga interesado and we are also looking into solar power right now. So daghan explore doon. We are really very busy in exploring waste to energy, renewable energy aron sa atong para sa atong syudad sa Davao.